Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o naghatag og kagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutan pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe ni Nigaaw. Ibati kong kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka. Ibati kong kauhaw sa tubig mo,
Diyos ikaw, balaang Espiritu, tubig ka, ibati kong tauhaw sa tubig mo, bubuhi ako, karong Ginoo, walay laing makatabaw, o Diyos ikaw, balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Ibate na ko ang mga kaisyonan, na ubay-ubay pa sa mga katawhan nga buot masayod. Unsay kahulugan ining Dios, kanang kung magbasa ka mo sa Biblia, sa Henesis 1:1, nga nag-ingon sa sinugdanan, ibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Kining Dios maisuon. But kung hatagan na to og pagtagad tungod kay importante ba kini nga butang ato masayran unsay kahulugan ining Dios nga ingon nga nagabuhat sa tibok kabuhatan. Henesis 1:1. Kanang Dios may isuon nga pulo nga Dios, ngalan kini sa usa ka supernatural being, usa ka mata nga labaw sa tanang mga matang. Ingalan kini og Dios. Ang Dios naglangkob kini og tulo ka nagabulag nga personalidad. Naa diha nini ang Amahan, naa ang Anak, naa ang Espiritu Santo. Kining Dios nga nagabuhat sa mga langit ug sa yuta, Dios nga atong gituohan. Ang matag usa niini nagalungtad nga wala itug-an kanus ang magsugod og ano sa kini matapos. Kining Dios nga giingon sa kasulatan nga atong ginatuohan. Alang kanato nga nagatuon ini, atong ginasampit kini tungod kay atong gituohan nga bisan dili nato makita sa atong mga mata kay nagasulti man ang kasulatan nga ang Dios Espiritu kini dili makita sa atong tawhanon nga mga mata. Sumala sa gisulti sa Juan 4:24 kung dili ko masayop. Ang Diyos Espiritu, dili makita, dili mahikap ang iyang personalidad. Ang personalidad sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Magalungtad kini, nga wa itug-an og kanusa magsugod. But na itong ipasabot, na naa na ang Anak, uban sa Amahan sa wa pabuhat ang kalibutan. Mabasa na nato sa Juan 17, versikulo 5 o versikulo 24. Naa na ang Anak si Ginoong Kristo uban sa Amahan sa wa pabuhata ang kalibutan. Muna gikinahanglan atong maibaluan ang matag usa kanila balikon ko espiritu ug pareha sila sa gahom, way kalainan sa gahom sa ilang kinaiya, sa ilang mga batasan. Pareha sila ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Hinoon, sa pagbulutan, wa magkapareha. Ang pagbulutan sa Amahan, labaw siya. Siya ang tagplano sa mga butang nga angay nga pagabuhaton. Unya ang Anak, gidelegahan kini sa Amahan na mao'y magabuhat sa mga butang nga angay nga pagabuhaton. Unya ang Espiritu Santo katabang lang kana. Busa kung atong hisgutan ang nahimo sa Amahan sa sinugdanan gitugyan niya ngadto sa iyang Anak ug ang Anak sumala sa gisulti sa kasulatan sa Hebrehanon 1:2
Kolosas 1:15 ngadto sa 17, Juan Kapitulo 1:1 ngadto sa 14, o mismo sa versikulo 3. Kamo lang magsusi ni ana. Wala na kita'y panahon pagbasa. Ako na maitugan kaninyo ang mga pipila ka mga referensya sa Biblia nga nagsuporta mahitungod sa otoridad o gahom nga gihatag sa amahan diha kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesukristo ang anak mo'y gipabuhat sa amahan sa tibuok kabuhatan. Hebrehanon 1:2. Onya sa Kolosas 1:15 ngadto sa 16 o 17. Onya sa Juan 1:1 ngadto sa 14. Ang versikulo 3 nagapasabot nini giingon nga sa tanang nabuhat, way nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Una ang Espiritu Santo may suon. Persona usab kini sumala sa gipahayag sa kasulatan. Ang Espiritu Santo importante nga masaypan nato ni kay usa kini ka persona. Doon na siya kaugalingong personalidad. Akong basahon kining Roma 8:26 may tungod sa Espiritu Santo. Sa ingon usab nga paagi ang Espiritu mutabang kanato sa diha nga magmaluyahon kita. Kay kita ugod dili man makamaong muampo sa hustong inampuan. Apan ang Espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato uban ang laglom nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Og siya nga mao ang nagasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao na sayod kung unsa ang hunahuna sa Espiritu. Kaya ang Espiritu magapangamuyo man uyon sa kabuton sa Dios alang sa mga balaan. Kining bahin na maisyon, o sa kini ka bahin sa kasulatan, nagtugan ka na to ng Espiritu Santo, persona kini, dili hunahunao na to nga butang sama sa pagunahuna sa uban, ng Espiritu dili kuno persona. Nan karon kining bahin nga akong gibasa, kinahanglan ato kining sabtong pag-ayo. Kung walay Espiritu Santo sa atong kinabuhi, wala kita'y paglaom ay suon. Naay dakong daghang buluhaton sa Espiritu Santo sa sulod sa atong kinabuhi. Ingon dunay bahin sa kasulatan, nagipagulaan ni Ginoong Hesus ang mga yawa, pinaagi sa Espiritu Santo, o ang Espiritu Santo magatudlo ka na to, magapainumdum ka na to, magalipay ka na to, o doon na gani gisulti usab sa Roma 14:17, ang bertud sa kingharian sa langit, ang kalinaw kalipay pagkamatarong, mabati nato dinis kalibutan, pinaagi sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod sa atong kinabuhi. O kani may suon nga butang nga mo'y angay nato nga hinumduman kay kining atong lawas may suon. Iyon sa kasulatan nga ang Espiritu sa Ginoo anhi magpuyo sa sulod nato. Dili balikon ko basig malibog kamo. Na bisan og ang Dios Espiritu, ang Dios Amahan Espiritu, Dios Anak Espiritu kana siya, ang mismo ang Espiritu Santo. Unya makasulod kana sa tanang dapit na nagustuhan. Kay Espiritu man kana. Unya ang kasulatan nagasugilon kanato sama sa 1 Corinto 3:16 ug 17. Ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu sa Dios nagapuyo sa sulod nato. Unya dunay bahin sa kasulatan nagapainumdum sa Apostol Pablo nga dili nato pagpasubon ang Espiritu sa Dios nga nagapuyo sa sulod sa atong kinabuhi. Nagapainumdum ang pulong sa Dios kanunay kanato nga ampingan nato ang atong lawas, dili nato tugutan nga gamiton sa kangilaran ang atong buhi nga lawas, kay ang Espiritu sa Dios anha man magpuyo sa sulod sa atong kinabuhi. Kinahanglan ang atong pagkinabuhi uyon gyud sa kabubuton sa Dios aron magpabilin ang Espiritu sa Dios magapuyo sa sulod sa atong kinabuhi. Ikinahanglan gyud nato labot pa ni kita sa panahon nga ang yawa naglabi sa iyang pagkadautan, na kinahanglan man ang Espiritu sa Dios
magania sa sulod sa atong kinabuhi. Aron ang yawa dili makapatuyang sa gusto niyang pagabuhaton. Kay basahon ninyo kanang propesya sa 2 Timoteo Kapitulo 3, gikan sa 1 ngadto sa 5, na diha ang kahimtang sa mga katawhan karon, ilabi na sa mga bag-ong kaliwatan, na ana diha makita nato ang kinaiyaw mga batasan og taras sa mga katawhan. Kinahanglan ang Espiritu sa Dios mag-anaa gyud sa sulod sa kinabuhi sa watag usa, dili lamang sa mga hamtong sa mga tigulang, kundi bisan pa sa mga batan-on na makahimo na sa pagtuo, makahimo na sa pagsalig sa presensya sa Dios, Espiritu Santo nga naa sa sulod nato. Doon ay sulat ni Apostol Pablo na nagahisgot may tungod sa Espiritu Santo gingon sa 1 Corintios 6:16 ngadto sa 19. Wala ba kamo masayon nga inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalihon. Sa versikulo 20, kay gipalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Nakita nato nga igsoon, ang atong lawas maoy templo o puy-anan sa Espiritu Santo dinhi samtang niapa kita nini nga kinabuhi sa kalibutan. Kinahanglan hatagan nato kini o dakong pagtagad, kay mag-unsa man kung kita anaa sa kinabuhing haruhay ni kinabuhi sa kalibutan, apan ang Dios wala diha sa sulod nato, unsa may atong paglaong atong mabatunan. Kinahanglan man na ang Espiritu sa Dios mag-anaa sa sulod sa atong kinabuhi, kay siya man ang pahinumdum kanunay kanato sa mga butang nga angay natong pagabuhaton, pagahimuon sama sa mga pagampo, sa mga pagdaig, ug unsa na lang sa akong basahon kining Filipos 2:13. Diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha og pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kaybuot. Unay maison, kinahanglan ang Espiritu Santo mag-anaa sa sulod sa atong kinabuhi, kay kini dakog kinahanglan kini nato samtang naghuna-huna kita na human dining kinabuhi tuon ta kita sa himaya sa dapit nga gisaad sa Dios alang sa tanan nga nagatuo kaniya. Busa wa nato mahibaw-i maison nga ang Espiritu sa Dios una sa tanan, di man nato mahibaluan kung ang kamatayon moabot na sa atong kinabuhi. Kinahanglan ang Espiritu sa Dios anaa sa sulod sa atong kinabuhi. Ang iyang buhaton mao ang paghimo kanato nga dili sa lawayon. Ingon dinhi sa Filipos Efesios 5:23. Paminawi akong basahon ni. Apan ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatao ug ang inyong bug-os nga espiritu kalag og lawas pagabantayan unta nga kidili masalawayon inigabot sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kasaligan siya nga nagtawag kaninyo og kini iya gayon nga pagatumanon. Nakita na to ang painumdum ni Apostol Pablo sa sulat niya sa 1 Tesalonica 5:23, ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibok nga pagkatao ug ang inyong bug-os nga espiritu kalag og lawas pagabantayan unta nga kidili masalawayon inigabot sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Espiritu sa Dios nga naa sa sulod nato mao ang magabalaan sa atong kinabuhi na dili unta makaplagan nga salawayon hangtod moabot ang atong Ginoong Hesukristo. Kay mao ni ang trabaho sa Espiritu Santo matud pa sa sulat sa Juan Kapitulo 16, akong basahon ang versikulo 8. Og inigabot na sa Espiritu Santo iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom mahitungod sa sala, kay sila wala man mosalig kanako. Mahitungod sa pagkamatarong kay
ako moadto man sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. O may tungod sa hukom kay ang punuan nining kalibutan na gihukma naman. Usa kini sa buluhaton sa Espiritu Santo, pagtandog sa ato mga kasalanan aron dili na ta mo pabilin sa pagpakasala. O na magapainumdom ang Espiritu Santo nga naihukom nga ato bangon sa matag usa kanato pag-abot sa atong kamatayon. Kay giingon sa Hebrehanon 9:27, natudlo alang sa matag tao ang pagkamatay sa makasatapos na ang paghukom. Doon ay gisulti dito na Ginoong sa Lucas 16, 19 ngadto sa 31, nagsugilon diha nga doon ay tulo ka tawo si Abraham, ang karaan nga gidikanan sa Israel, o usa ka kabus nga si Lazaro, o na doon ay dato diha niya ng bahin na gisugilon sa Ginoo. Pag-abot sa kamatayon ni Abraham sa paraiso siya gibutang. Pag-abot sa kamatayon ni Lazaro, didto gitipon siya kang Abraham sa paraiso. Pag-abot sa kamatayon sa dato, didto man siya sa kainit sa kalayo sa imperno, sa Hades giyon sa kasulatan. Muna nga dunay hukom nga pag-atubangon sa matag usa kanato samtang niya kita ning kinabuhi. Pag-abot sa kamatayon. Hukom dayon Hebrehanon 9:27. Busa gikinahanglan nato maison aron di ta mahukman sa silot. Kinahanglan ang Espiritu Santo hatagan nato higayon sa pagdumala sa atong kinabuhi. Kinahanglan magpuyo siya diha sa sulod sa atong kinabuhi aron dili ta makapatuyang sa pagbuhat adtong dili matarong. Di ta makapatuyang pagpang hunahuna sa mga butang na dili Dios nun. Ikinahanglan nato ang pagka masinugtanon sa kabuton sa Dios aron pag-abot sa kamatayon ang atong kalagnon nga kinabuhi tuwa kita sa dapit diin nagapuyo ang atong Dios og manluluwas. Mao ni maiso nang akong ipainumdum kaninyo nining panahon na karon nga kinahanglan ang Espiritu Santo hatagan nato og pagtagad sa sulod sa atong kinabuhi. O papuy-on nato siya ug atong hatagan siyang panahon kung unsa iyang buhaton. Sige yun sa kong ibasa sa Roma 8:26 o 27. Mutabang nga ni ang Espiritu Santo kanato sa pangamuyo ngadto sa amahan, ngadto ka Ginoong Kristo. Tungod kay dunay panahon na dili ta maong moampo sa hustong inampuan. Ang Espiritu Santo maunay mangunay pagpangamuyo halang kanato kay ang nasayod ang Espiritu Santo kung unsay naa sa itong una-una o unsa usab ang kabuton sa Diyos. Muna nga akong atong gisgutan kini. Akong Diyotay sublion ang kahulugan sa Diyos. Nagkahulugan ang Diyos mooy usa ka matang nga labaw sa tanang mga matang nga wanay makatupong niya na o way sirugdanan o way katapusan. Ang gahom na makahimo bisan unsa, omnipotente, all-powerful sa English nga version. Unya, naa sa tanang dapit sa dapit nga iyang nagustuhan. Unya, nasayod sa tanang mabutang, way natago sa kaybalo sa Dios. Ang trabaho sa amahan, labaw siya, unya siya'y tagplano unsay angay pagabuhaton. Bisan gani ang pagbalik, pagkuha kanato, plano gihapon kana sa amahan. Kayo sa kay gayon gipangutanas Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan unsa pakibalo nga siya moabot na sa iyang gisaad nga gisulat sa Juan 14:1 hangtod sa 3. Ipangutanas Ginoong Hesus, ingo si Jesus, wa ko masayod, ang amahan lamang mao inahibalo. Anos ako paanhi a pagkuha kaninyo dinhi sa kalibutan. Ug hangtod karon wa pa man moabot apan gituohan nga ugma-ugmao na ang pagkuha sa Ginoo kanato sa tanang mga buotan nga nagsunod kaniya na niya pa nining kalibutan. O mo ni ang personalidad sa amahan, anak ug Espiritu Santo, pareha silang balaan, way kasabay sa usag-usa kanila. O niya, pareha sila nga naglungtad nga way sunugdanan ug way katapusan. O niya, may tungod kang Ginoong Kristo sa iyang pagka-Diyos, naa na siyang daan uban sa amahan sa wa pabuhata ang kalibutan. Sa gisulat sa Juan 17, versikulo 5,
o versikulo 24. Basahon ninyo na sa inyong kabalingon nga Biblia nga ang Ginoong Hesus naa na uban sa amahan sa wa pa mabuhat ang kalibutan o pinasidunggan siya kay sa amahan kay siya ang gipialan sa amahan pagbuhat sa tibuok kabuhatan sumala sa Hebrehanon 1:2 sa Colosas 1:16 Juan 1 versikulo 3. Mao lamang ang Espiritu Santo importante gyud kini hatagan nato og dakong pagtagad dili ta magunahona nga ang Espiritu Santo mater o butang kun dili persona kada siya na nagpuyo sa sulod sa atong kinabuhi kay mao kana ang mo limpyo sa atong kinabuhi aron dili kita mahimong sa labayon hangtod moabot ang atong Ginoong Kristo o hangtod moabot kanato ang kamatayon adto kita magmata sa himaya sa Dios. O kini ang akong ipainungdong kaninyo maison magtutas magampo kanimo lagi tong amahan. Salamat ini gayon o Dios nga imong gitugot nga kami aniya sa pagpamalandong nining bahin na Ginoo. Tabangi ang matagos sa kanamo na makabaton kami o mainitong pag-ilaw, pagsalig kanimo o Dios. Itugyan ko kini diya sa malmong ngalan Ginoong Kristo. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita nihini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutanong nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.